what's up mga wawot. Wawot. Pero ayaw lang. Yo, what's up mga kasugod. Pagsulbad, ayaw lang ipos diha. Nga naman. Arong makagama ka dito. Kung naabay ka. Oh, paghay sa daan. Ina sila nga, hay mga gwapa. Ano sa diba? Dagang balo ani nga mata ko. Oh, ina, hay mga gwapa. Hay mga balo. Ay! Mga balo! Lingi isa diri. Tanaw sa ko! Kay... So karon guys. Pagkanindo! Oh. Kayo! Ako na yung oyuan, akong uncle. Igagaw tagsa sa akong papa. Oh. Kini akong migo. Sige na mo kita na sa kong vlog. Oh. Sige na ka. Team Wawot ni. Team Wawot. Muna siya si Uncle Ange. Si Birwan, Birto, Birwan, isa naman. Si Nonoy. Baya. Kanang buhi anak, pagkabuhi. Ayaw apila. Si Al Junior, si Al. Si Ay. Uy. Si Hay sa tong vlog. Si Birwan. Jason, Son. Kamanda mong istorya. Ay! Founder sa Wawot, Darwin. Kamila mo ha? Renner. Magama kong istorya. Pasol. Igalog yapon ako sa Choy. Kita gyapon man sa kuang vlog, katong una nga vlog. Oy, kong istorya niyo ha? Sige, okay, gamag istorya. So asa ulit ko. Sa? Nani siya ipasulbad? Nani siya ipasulbad nga pasol? Di ba sa una namang ko'y gipakita nga pasol katong hardest pasol katong sa daon sa mangga. Kato binatan-on to nga pasol. Di ay pang old generation. Pang Tigulang. tigulang. So akong nguyuan karon sangkol ange na sa ipasulbad nga pasol. So kining niya, si taro nga bugbahig. Pito Kanang kakaon ang binahigan tinigulang. Sige, Pito pito kakaon. kahon. Sige. May pito nung gatong. Pito. Wala. Akong pakuhaon og ay butan ka, istorya gini. Istorya gyud. Istorya yun eh. History. History. Pito mo ka igsoon. Pito may kaigsoon. Dayon, Namoy kabilin nga, yuta. walo ka kahon, ay pito ka kahon, Nga basakan. basakan. Pito may kaigsoon tapos na may kabilin nga Walo. Pito ka pito ka kahon nga basakan. Sige, dayon. Basakan sa luok na eh. Dayon. Cementerio. Bahino ninyo nagpaglima. Kanang paringas gyud. Isa no, mamang lima raman nga pito man me. Gani. Matay ng duha. Dili buhi tanan. Nganong lima raman kabahin? Agkan sinang duha ni walay bahin. Imo ta patay ang duha. Patay ang duha kay nalumos og sabaw. Patay ang duha. So lima ang nahibilin. Lima ang habilin. Magabahin ming rong lima. Bahino na paglima. Magpurma gyapong kahon. Kahon pareha gid ka dako. Nalitsin. Mukuha mong tulo. Taste. Kaistek. Mahimo. Parang parehas yun. Kadako. Kadago. Guys, Dayong ibalik na rin nyo pon. pre purma Sige. Saan? Ayaw ka. Puti sa nagamay al. Puti sa nagamay. Kana. Kay ni bungkig ng isa ka kahon. Sige. Sige. Utrohon na to. Ang istorya. Utrohon ang istorya. Doon ay pito kay igsoon, pito. Tuloy ko Namatay ang duha, limang nabilin. So karon, namatay ng atong i-assume nga ang ginikanan namatay na. So karon, once mamatay ang ginikanan, automatic ang mga igsoon nga nahibilin, magabahin gina sa nahibilin nga lima. So ang nahibilin karon lima ka igsoon. Magabahin ning lima ka igsoon aning pito ka kahon, Angay yun. angay gyud. So Pero mukuha sila og tulo kay steak. ibalik. Ibalik pa. Okay. Ibalik, okay. Balik kay rumahin lima. Uli naman siya atsoy. Mahimong So karon, ano ha? Mo ni ibutang ta karon mo ni ang pito ka kahon. So itong ipon para klaro. Okay. 1 2 Bisayon. Sige. Usa, duha, tulo, opat, lima, unom, pito. Dirto man kuno sa mo na yung to, pito. Tubag din na siya. Sige daw. Sige. Dayon. Magkuha tag tulo ka steak para mahimong lima. Maulawan kita ni ron guys. Kamu rekuha. Kami kuha. Kamu kurma. Okay ha? Sige. Bahinon pag lima. So tulo ang kuhaon. Correct. Ibalik pa yun. Ibalik pag yon. Pero ako guys, kabalo na ko ana. Sige. Sa mga nakabalo na, Ayaw niya, ayaw sa. sa mga nakabalo, give chance to.
Wala kabalo. sige, Sige. So atong kuhaan tulo. Pila. Oh. Wala ako si gamit anak sa uwa ako si Kapila naman ako. Lima. Sample ko. Lima na itong miage. 1 2 3 4. Kalimutan ko na. Kabalo mo ko na. Tulo ra ka stick ang kuhaon. Tulo. Ibalik pa niyo kay makulang ka. So, antay pa ha. Pakita sila ng Magkuha taog. Testingan ako guys ha. Testingan ako. 3 3 mobs. Ah. Testing sa ko ha. Oh. Isa. Okay. Patanawa sila. Ha? Ako naman nakahom. Dili mao to. Testing pa man eh. Atis. Oh, Ah. gani. Duha na ko ikuha. Mm. Tulo ka stick. Kung ikuha, Oh, ibalik. ibalik man. Oh, napuno. Pariya ka dako nin tulo. Isa ka gamay man. Sayop. Ah, Sayop. Tulo ra may ipakuha. Dili, kulang po. 5 makihap. Ibalik pa na ko. Kulang eh, kulang ra. O kulang. O trohon. Ah. O sige. Let's see. Gitagaan tag problema. Matay no ning kalakihan eh. Ulawan ta ni ro. Nakabalo na ka na. Wala ko ani kabalo pa. Ay. Mo kasulay ani. Pila Kabalo na, kabalo na. Wala ko kasulay ani kay tulor. Kailangan ako. Tulor ra pud may kaigsuon. Sige. Okay, otro. Chaplin. Otro. Yo, ayan. So yan guys, bitin no? Bitin ang ato ang vlog. Pero actually guys, na siya purpose na naka siyang gibitin. Ako na siyang gipotol. So ano siya guys? Kato nga puzzle, no? Doon na siya gamay nga twist. Kung doon ay kabalo adto sa tanang nga makita ni nga video no. Sa tanang nga makita ni nga video, kung doon ay isa sa inyo nga makabalo adto, i-PM ko sa inyo ang answer kay dunay premyo. Ayan, dunay premyo ang maka-answer ato. So dunay 50 pesos nga load na. 50 pesos nga load sa smart or sa TM, no? Sa maka-answer ato nga puzzle. So akong Messenger, akong Facebook account, no? Nasa akong description box, i-check lang ninyo diha. Tapos sa mga friends na nako daan sa Facebook, no, advantage mo kay dali na ko niyo makontak. So i-send sa ko ang picture kung kinsa tong pinakaunang nga makasend sa tama nga answer, maoy akong taga-upload nga 50 pesos. Ayan. So ayan guys, thank you so much no for watching. Excited na ko nga mo tan-aw sa maka-answer. Ayan. So ayan guys, so daghang kay salamat no. Ayan, so shout out di ay sa mga nagpa-shout out, especially sa ako ang pag-umangkon nga nag-birthday. So si Kevin, sa Lia, shout out to Kevin. Evan, to Brian and the rest of the family, so shout out. Shout out po ni Ma'am Lera Villita. Hello ma'am, salamat sa support. Ni Ma'am Gigi Kinunis. Hello ma'am, Ma'am Gigi, salamat. Ni Ate Ives, hello Ate Ives. Ayan. And ayan, og sa kong gwapang nga silingan na nasa US karon, si Cindy Prepper. Hello ka pa. Hi. God bless, amping diha. Ayan, so advance Merry Christmas sa tanan. Dagang salamat. God bless.